Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Ako na po ni Jejin Burrs. Gikan ako sa kuan guys, gikan nami sa merkado. Nakapalit na may kananaya mo ang sudan. Diyan nakaluto na pod ko guys. Nakaingani pa ko guys, nga jacket ko kay paglakaw na maganina ragad yung tugnawa. Wala nag-jacket ko guys na mo nagang giluto guys, adobo na kuan guys, manok. Dako sa gawas guys kay nag-arrange ko sa ang mga buwak kaya giotro kananay butang. Kaya pong kuhan, panglimpiyuhan na kanang ilang sa kapunganan sa mga kaang, kaya ba sinayhas. Kaplitra na muna ang dyan guys, kung siya puro madani ang pag-aris. Kanihang mga tanan. A few moments later. Hi guys, mula ko sa me guys. Sato sa me sa kuhan guys. Lungsod. A few moments later. Ganang din guys, bye. Ingabot namin. Na magtiwas na ko sang buhato na teres kuan guys, gawas. Hawa ko kahuman ganiya. Muna na ilang kuan guys o porma. Yan na, porma nila guys, muna na. Yan guys. Muna nilang porma, ang giutro. Kay para dari guys. Maluwag na na diha. Maluwag na na diha dapit. Kay magmotor-motor sila, guban, mga kuan. Mga sabit, mga kuanag mga dahon mo nang katong nga nakabutang dari mo na dihang gipang balhin na karong maluag na. Okay guys, mag-una ta guys. Tabang taguna, dagkuan guys, buwak taas na. Wala niya sila nagunahin, doon nakabuwan mo nang tagas na. Sige lang po buwan. Buwan. Itong pungtan ko magsigbuwan-buwan kay hindi ko makaguna-guna. Nananong ko magsigbuwan-guna kay malingaw ko. Minsan, hindi pa na intonsis na ng tanima. Gihipa. Gihipa na guys. Ano naman na naduaw dani kay yan na busy po vlog-vlog nalingaw po vlog-vlog guys wala na kita hindi ko kasuroy daning kapita sa taping ganis at yanan ito ba na pandahon na green pa man musiga na no siga man agad dapat natang ipaaso na ron kawas lamok siga man agad sila guys may Amerikano may nalahi siya na puti Amerikano ko no anad ko po na guys kaysa gagmay pa mi po namin sa mga kamutihan among banangudan sa among munggutan gigo naman ganlok ng sa basak. silip ako guys kay kami koron crew cameraman
guys. Pag-intro ko diya. Hi guys. Good afternoon. Welcome to my vlog. John Burst. Yung ka mag-intro din, nag-intro po kuha. Gak kung lampiho ng sulod, kuma nagimuha, humana kuha pa. Kuha pa kuha mo man. Tabakan man to nato. Na mga gamit ko to. Na guys, nakakot sa labot, nanggo na. Oh, Ang sabot na. nanggo na siya. Di man ang tanina ni ka taga sa naaman pa. Tag-ulan manggod. Di man maguna ni kuwan. Bukan karang guwapan na tanon ng samot. Bukan na to guys, karang guwapan samot na ang tanon. Iwat sa Laguna ba? Guwapa guys. Guwapa lap dun. Ini ang buhatin guys. Gawa pa ko ng vlog guys. Ini ang buhatin ka na vlog. Mo ni ang kalingawan. Nakaroon kinalingaw naman ko ka ng vlog. Mawa na po ko pagula. Dawa mo ko'y kalingawan sa Bi mag-blink-blink lagi yung cellphone bi. Ha? Oh. Naijari ko na namaak. Bigas. Sino gibugkal ya kamote? May lang ang tanghali unod. Imingaw na rin ako mga mote guys. Sila ni Tiri, magmote sila sa buko. Bapa kay ang mga tanam guys no. Green. Dalig sa mata. Tapos niyan ko ang gunahon ng dani. Anong banda kaya nga di ko kamao magula. Kamao mangganit ko magdaro. Kamao ko magdaro. Sa kapukog lubi. Saka gani ko butong sa una at ako trapos ibabaw magkankaon kanang magluhod ko guys. Kailangan man ko guys. Sa kakot lubi at ako dito magkankaon sa ibabaw. Yung gimingaw na kung sa kaglubi. Hindi ko buhol ko namutang ko guys. Ang mga buhatunin sa buhay guys sa gamay kami. Gimingaw na ko pero ang pinakaayaw din ako guys kanang maglibot. Tapuan ko kadyo na maglibot guys sa Ginigawan TV. Timonay din ako ganahan guys maglibot eh. Kapit mas kamo. Ano nang may ngastiri guys nga tapuan ko. Eh. Tapuan mo ko maglibot guys. Uy, nag-vlog sila. Ay dai. Bunas kuan. Ay namagdagan mga migas. Migas. Eh. Sagay sa kebe. Ay ko. Migas maak noy. Ay ko pa gumigas na maak. Tayo dia. Tayo dia. Migas. Guys, so yung gigunahan no. Abot dito sa pikas silingan para malimpyo tanan. Kanihan ning pangkwaon. Pag-video dito. So, Ang kuanan ni mga guys, ang pangtantangan kay ang pang-approve tanan maray ko. Ang tamnan rin na. limpyo na kay guys oh.
Okay sa to di ay gusto magpalimpyo og nataran na dire. Si Jejen Verse handang mulimpyo sa inyo mga nataran. Oh. Pakano na nimo siya kamuti og saging, pwede na. Mura na yang bayad. Og mangga kay murag na og mangga, murag nagkamuti, murag na og saging. Munang panangkanin guys. Majugan ni karong adlaw guys kining init. Na guys napisag bot ning apil. Siyempre tanom po na sila unsam di ay. Lamay din sila tanawon ni kanang magsige init kay magsige po ni sila pamuwak. Karon kay sige mag-uwan mo ni ingani sila pang-abuting. Si uting. Pang-abuting. Wala kong uting. Pang COVID guys, yung mga buwaka. Kana mo yung itong butang dana kara. Magmainta na sila, magpink-pink na sila. Ay pink-pink, yelo man na, pink-pink na ba? Pink-pink na yelo. Lami na sila tanaray ko. Aray ko, lumak lumigas. Na kay may na diyan pagkuha ni palhinapod. Pakon ni sa amigas. Magmantag ni sinit guys, magpink-pink ni dyan dahon. Wala sa nang balindahin. Yelo malagi na. Wala ni sila nagmati. Mo nang na yelo kay wa man mainiti. Tama nagkitaguan dari. Yelo malagi na color yung ka pink. Magpink-pink o mainitan. Abi na ko kanang butanganan. Tabang pa ka. Tabang unsa man nagbitbit kog video dili tabang. Help ra ni. Dili tabang help ra. Magaling na yung kalipay guys. Magaling sarit dali ang mga tanim. Ang igsud sa balay niya ana ra dihan magabutod magbuntag ha pag-arrange. O, diba? O, nindot na kamalon. So, nagamanda ni guys, mamisbis ko kayo. Na, nangalaos na. Ay, bakul gamit. Nag-arrange kanina guys to. Muna na itsura nila. Nangalipong na muna nangalaya na nangalipong sa kabab malin-balin. Itsura nila guys. Di luag na dari. Di na nidyo mga sumit-sangit na yung motor. Balsahan man mo nangyagi da, di na mo motor. Ang mangyagi da balsahan dili motor. Kurmata. May mukha mang galing as. Kita mo ko pinihan na. Kupitan ko ng mga dahon dan, mga sagbot dani kay kasi may as. Kupitan na sige lang gaulan, hita kayo. May wag na nila. Tanawon may mga bato-bato. Nya unsa naman imong ma-istorya ng hawa naman? Sulod ko ng mga bato nga. Pero unsa man mga istorya nimo na limpyo naman be? Oh, Oh si Aneng, shout out ko no. Say shout out Neng. ining ko out. Shout out kay Aneng. Limpyo na day? Sa misulan day mangga? Mangga o kuan? Kamote. Mangga. Parang mag-UTI na po kinaog mangga. Handog na ba guys? Hey guys. Perfect. Hindo na dyan ang nataran guys. Lami sa pamati guys. Kanang palington ta. Nato i-close up pero makita ang ilong. Hi guys. Limpyo na dyan ang nataran guys. Luwag na. Dari guys oh. Na guys. Luwag na diya. Iluag. Usag buto mo lagi ay, way klaro. Usag buto? Hindi makagikaw na yung maglabay. Dyan yung magkali natin ang halingin. O diha. Guys.
kami inis pamati ning kanang hinlo ni atong nakaran ka ini. Kay dugay na ko nakapaminlo dan. Sige uwan. Muna na porma guys. Na guys, so hinlo na guys. Naman radyo ko kuan guys, guna. Na nay sagbot. Nakanang dana guys, nagi palidag butang kay. Arong mainitan na sila kay wala na sila mainiti kay nagipang tago dito sa daplin. Mao na lang itsura guys, ang gi-arrange ganina. Hangga dito. Muna na ipormas kuan guys sa tubangan na wanay nakaatang dito sa agyanan. To ay unggoy to guys. To ay unggoy guys. Na guys, na pinanga nakapatong diya sa kuan guys, lingkurana na panangipulsun. Nga tubangan sa tindahan guys. Guys, luwag na sila. Nawa guys, to na po gihilabtan na po. Mo pagay pagaya, yan na pong gitangtang. Nalipong na ginawa tanong magyod. Wa na gyud. Nalipong tao pa na kuha na. Entonces na na. Ay porma. Lo, basig na yung mag-reading ng tubig, di na makitaan. Oh. Di man sila diha pwede mo agi. Sus, mo pag-ipagkon, yan na pong giusab. Si Abtan tag-ugmaan eh. Di pa mo man. Siyalan ka man iti, singgaw usab-usab iti. Nahilo na na iti. Para luwag diha di rin maligsan. Nalipong na ginang tanong mag, ganiha ra gina. Gikan sa ibabaw, ginaog sa ubos, gikan sa ubos, gibalin sa gilid. Madugay na mabot na nas karsada. Abot nas karsada madugay. Oh. Ligsan ko no yan tanom sa gualab ti. Oh, tanawa. Siligsan kuno ang iyang tanom bisag wa hilab te. O tanawa, ibalik na po na niya ron, iubos na niya ron. Tuwing, tuwing, tuwing. Tuwing, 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 tuwing. Balik sa bagi. Tuwing. Lipong lagi ng matanong mawa na gyud. O tayo, balhin na po. Ito na guys, balhin naman niya guys. O guys ha, tunta na sa tabi niya. O guys ha. Asan yung butang be, asan yung butang be. Okay. Tuwing. Yang gihawanan niya na magibutangan. Nangalipong lagi ng tanong magyod. Ayan na pong gihakot guys, ibalhin naman niya. O. Ibalhin niya na. Adto niya ibutang sa iya ingon kahawan na kuno, tuan na pod. Iyan na pong gialihan. Mura man siya nakainom og tuba oy. Ano ra nakainin man na tanaw wa man siya tapi. Mura man ka nakainom og tuba. Napuno na po diwa ginaog niya guys. Ana po niya gibutang niya na. Awa guys, oh. Oh. See? Tanaw naman nandiyan na forma di lami karon. Oh. Dari dapit. Oh. Iyan na nang gitapok niya kayang muna karon ay butangan tapos karon iyan na pong balik dito. Awa. Oh guys, oh. Karon gipato ampo dari dapit. Nalipong lagi din tao ng tanom min taon kaluoy. Perting luoy gini tao sa tanom, mura na nahubog na na. Ag tanom nahubog na. Hawa na tanawon. Oh, hawa na. Iyan na po ng butangan guys. Dito ba kanina hawa na. Hawa na pwede na. Tawagi butangan po niya. Agikan dito guys. Iyan gibali niya. Nindot na tanawon. Oh, tanaw. Paliwanag. Unsa nindot? Mana nindot na tanawon. Unsa nindot? Wala ning labaw dari. Oh. Ning labaw dari yung ligsan-ligsan. Wala na. Yung hapon ay.
Oh. Atong ba dyan si nanay? Among bisita. Nanggintyo. VIP. Pangbalhin na gamuan kuan. VIP. Kaya pila tong vlog si nanay. Gustohod. Kapoy. Una ka matugtudad nay. Hawa na. Wala. Muna atong syudad makulong ka dito. Kita nimo. Ha? Wala kita nimo nakaulakaw. Wala ako. Oras ron. Mag-alas na. Hi guys, magalas 6 na sa pan guys, hapon. Maghaling midari guys. Magkuan sa ko guys, magbisbis na ko guys. Ano guys, alas 6 na sa hapon guys. Hayag pa sa? Alas 6 na pero hayag pa. Parang inita kanina mo na mga tanom ng alaw. Na guys, nangalaw sila sa sobrang init. Ito kayo mong pandi. Patay na tanong na dito. Parang masuhop. Parang masuhop dyan sa ilawang ba? Parang masuhop dyan sa ilawang tubig. Sige, dito. Dito. Kalat pa, di masuhop sa one. Kalat. Ano lang mo? Dito. Kalat lagi sayang. Okay. Kalat, pwede na ra. Marami kong inita ganina ka nangalaw. Nangalaw sila. Nalaw sila. Marami ginigang law sa. Buhaw sila maayo. Nalaw sila din na makalimaulian. Asa, bulihan na eh. Maraming namatay. Yun. Siyempre, nakura na sa init. Na intonsis. Pakili. Bulihan, ano.